Hello mga igsoon ko ni Kristo, maayong adlaw kaninyong tanan. Dinhi ninimidyoha inyong mapaminawan ng tingog sa usa ka tawo nga igamit ang gipuy-an sa balaang espiritu sa kamatuoran. Ug sa among pagpakikinabi ngadto kaniya, ang usa sa akong kauban nangutana kaniya kon siya usa ka binunyagan sa mga pare ug nahimo siyang usa ka Kristiyano. Apan nakita niya nga ang mga pare di ay wala usab nagabuhat sa ilang kaakuhan, isip usa ka magbalantay sa mga karnero ug isip usa ka tinuod nga alagad sa Dios. Kay karon manggod nga panahon daghan na kayo mga isyu sa simbahan nga adunay mga pare nga nagabuhat og mga dili maayo sa balaod sa Dios. Ngaray kanato ug siya miingon nga sa ato pa diki day ang iyang pagka Kristiyano, kay wala man nagatuman usab ang nagbunyag kaniya sa sugo sa amahan, kasi naman ang gitahasan gihatagan og katungod sa Dios aron maoy manudlo sa mga tao sa kamatuoran. Mga igsoon, ayaw lang kamo katingala o kalibog kon ang usa ka tawo magigamit sa espiritu sa kamatuoran mugawas ang pulong sa iyang sinultian nga anak kamo o kanako, kay ang espiritu na ang misulti ni ana gamit lang una-una o kasing-kasing sa iyang gigamit. Salamat sa inyong pagsagot. Lugar na ito kining sabdan ng tanan ato siyang paminahon. Ako'y tumutana para sa ako ang pagka-Kristiyano. Ako, binunyagan ako gamay pa, binunyagan ako sa simbahan, sa Katoliko, o natuli ko. Niya nabasahan ako sa pagkakaroon sa Biblia nga ang pare di ay wala po dahil magtudlo sa maayo. O niya, ang kasakit na ba kay naagi sa basahon sa Biblia, dili ni ako nga hastay lang naong imudmud pa uban sa tae, sayop. Sa ato pa day piki ang akong pagbunyag ug akong pagka-Kristiyano. Mao ra akong pangutana og daghang salamat. Anak, tanawan ninyo sa balaang kasulatan. Gitukutan sila gikan ni Melkisedek. Kay kalibutan ang ilang kaakuhan. Kung nabunyagan na kamo sa espiritu, nasulat na inyong pangalan o nabunyagan, sila na ang manubag niya na. Gibadlong sila kaniadto. Apan kung magbuhat sila nga sa lawayan, dili na madungog ang ilang mga pag-ampo. Ang bunyag anak, gidala lang nila nga babunyagan mo sa espiritu. Ana sa balaang kasulatan, dili madungog ang inyong mga pag-ampo kung aduna kamoy jutay nga sala. Maora ka na. Kay matuman magyud ang balaang kasulatan. Kung mao ka na ang ilang gibuhat, taura lang ninyo ang ilang gipanulti. Kaya ang uban ana sa balaang kasulatan. Kung maigmat ka mo, ayaw lang ninyo sundang ang ilang binuhatan. Kaya nagsulti gani sa gawas sa balaang kasulatan o nagbuhat o mga istorya gawas sa balaod. Ana ka na sa balaang kasulatan, mga mini nga magtutudlaw. Apan kung nagbasa sila sa balaang kasulatan o nagsulti sa kamatuoran, iyakan sa espiritu. Espirituhanan. Kaya ang balaang kasulatan, wala naman ang nagsulat ni ana. Gibilin naman ka na. Ug mahimong balaan tungod sa nahitabo sa mga balaan na nagsulat ka niadto. Nagaantos, nagasakripisyo. Karon adunay panag-ingnan karon ninyo dinhi sa kalibutan. Dako ang ilang mga pag-antos. Apan inyo ang gipangayo lang. Taurak higugma
ang Diyos ug kadlok siya. Pagpasaylo lang ka mo, aron ka mo pasayloan. Kaya ang iyong isikata, kato mga tao nga nagkinang, ana ka na sa balaang kasulatan. Kaya ang templo sa Diyos, ang inyong kasing-kasing. Kung nagabuhat ka mo, nga mahimo ka mong Kristiyano, gituli mahimong Kristohanan, dili sa tawanan. Inyo naman ka nang nabasa o nadukaw. Si Saulo, si San Pablo. Ana ka na sa balaang kasulatan, tukian ninyo ka na. Kung nabunyagan na kamo sa Espiritu, ana-ana inyong mga pangalan, mga Kristohanan. Apan kamo na pod magbuhat nga mahimo kamong Kristohanan, pinaagi sa inyong binuhatan. Di ba, gitudlo naman ka na ninyo sa akong gigamit. Ang pulong Kristohanan, kinalong buhaton niyo. Sa gibunyakan na nahimong Kristiyano. Dili ka mo mahimong Kristohanan, kung dili ka mo musunod sa suko, sa balaod, nga maoy makapamatuod ka ninyo, nga kamo binunyagan. Ang nagabunyag ka ninyo, pasagdain na lang sila. Kay kung dili gud sila gustong mamati, dili gud sila gusto, dili sila makadupot, dili sila gustong matanaw, dili gid nila makita. Ang imong pangutana, kung nabunyagan ka na, ana-ana ang imong pangalan. Tama sa isulat ni Malakias, tinuod ka na, kaya naamang ka na sa balaang kasulatan. Idig abot sa panahon, ang nag-atiman ka na ko. Kaya mahiusa naman ang lawas o Espiritu. Muna ang akong buot ipasabot ka ninyo. Hiusahan ninyo ang inyong lawas o Espiritu. Tama ka na ko, nga nahiusa ang lawas o Espiritu. Patay ka mo karon din sa kalibutan. Kay puno man ka mo sa mga pagsulay. Kay maamang ka na gisunod sa kadaghanan ang kalibutan. Kaya na sa balaang kasulatan ang nagbuhat ug daotan tama sa nagpatay sa iyang kaugalingong lawas. Apan kamo naningkamot kamo nga mahimong buhi, mabanhaw kamo gikan sa inyong pagkamatay kaniadto. O karon nabanhaw na kamo kung mubuhat kamo ug banhawon ninyo ang pulong nga maoy makapawalaan kaninyo. Pagpaubos kamo, pagpasaylo, ayaw na kamo. Paghilabot sa uban, hinoon isulti lang ang kamatuoran. Kung dili maminaw kaninyo, itaktak ang inyong mga tiil ug biya kanila. Ug amahan, pasaylo ka sila, kay wa sila nasayod sa ilang gibuhat. Apan kung adunay tao nga maminaw kaninyo, isulti ang kamatuoran. Kay kana, gustong mutanaw sa inyong nakita. Gusto pong mamati sa inyong nadugaw. Kay daghan karon ang nangita og kaluwasan. Kay daghan man ang gigamit. Ang uban kaninyo nanambal. Ang uban kaninyo nagawali. Ang uban kaninyo nagahilan. Ug daghan pa ang mga gimbuhatan na katabang sa iyang isikataw nga nagkinahanglan. Apan kung naggamit kani sa iya kay Cesar o gigamit sa pulong nga Diyos na, mao ka na ang buot ipasapat nga gigamit nila ako nga nahimo silang halando o naadunahan. Busak kang gamitan niyo ang pulong haro ang Diyos, ang Espiritu nga mahigugmaon mupuyo sa inyong kasing-kasing. Kung maluoy na kamo sa inyong kaaway, kung maluoy na kamo sa nagkinahanglan, kamo ang tinuod nga karnero nga nakaila sa tinuod nga magpalantay. Nasabtan ba ninyo, anak? Kay nakasabot na sila. Apan dili manggod sila. Musapat
dili mabuhi ang tao sa pana. Tidaagi sa puno. Apan hinumdumi ninyo pag-ayaw. Dili makita ang inyong mga pinulungan. Kung dili ka magbuhat sa imong lawas. Kay makita sa inyong binuhatan ang inyong pinulungan. Busa, pagpaubos ka, pagpasaylo. Pabuta nga sila makasabat ug mobalik ka na ko. Mao ganing adakan ang gitambalan dining dapita. Sa dihang nagsulti na ako sa kamatuoran ug kining akong gigamit. Dili na sila mo ani. Kay nahuman naman ang ilang nawasnan. Dili sila gustong mobalik. Kaya hadlok ayuhon sila. Ug mobalik ka na ko. Di ba na ka na sa balaang kasulatan? Mo nga ang mga tao, kung maghisgot na gani ka mo sa balaang kasulatan, ug subayon na gani kini ang kamatuoran, daghan ang mubiay-biay ka ninyo. Busak, pasayloan lang sila. Sila ang walay bili nga bato sa amahan. Nga bililhon ka ninyo. Kay diha ka mo mailang. Kung kinsa ka, kanako. Pasayloan lang sila. Dako silang ikatabang ka ninyo. Kay nagpunay sila ug kuha sa bahandi nga ilang gitipang ug gihatag anak ka ninyo. Ako ang Espiritu. Itugyan na lang sa man. Kay siya ang maghukom kanila. Hapit na ang takdal. Pabalandungin ninyo ang kalibutan. Usa, panikamot ka. Isulti, kay daghan pang nagkinanglan na makita og kalabasan. Salamat kanina.